God's in the house. Ngano ba nga naing ani ang ako ang kapalarang bisag asan ko naabot pero wala gihapoy padul ng bisag unsa og paning kamot igura labay-labayan sa gisaligang mga tawo mao ako nasakitan ug ing-ani bani muramang ko ugi panisan sa kalisod sa kinabuhi muraman ko ugi datugan sa dagkong mga bato nga kada adlaw tapas ano na auntay mo tabang pero igura ta paasa sa kalami sa mga istorya malipay na ta kay ilahado ang tabangan sa ato ang mga problema pero asa ang gilikay-likayan ta sa hilong kay ilahang yuna-huna ilahara di ay kaugalingon kasakit huna-hunaon kung natay mga pangaloy pero di ay sa ulang kita rapoy makaluluoy kinabuhi sa kabus daug-daugon pa ug ayo pero bisag walay bahali na aman kun ni Ginoo ang ato magupanahon karon kaliplag ka usab makakita lag sa lapi dili nakabalo mo hangad sa atong isig ka tawo dili naman nagad kinabuhi nga nang animan mga pangando may pagundangan hidagugan sa dakang kalibutan kaumahon wanay padulungan kinabuhi sa kabus angay badi ay pasagdaan kung dako ang ato ang garbo ato kunta na nga paggamyan unsaon man atong bahani kung makadaot sa uban unya kaning ato ang kalipay kita rapud ang nabulangan dili man jud kita perpekto masayop man pud ta dako lang jud kita ug garbo maugyod na ang atong problema sa ato ang kalaod daghan kita og mga natamakan wala nato una sila di ay nasakitan kung naa maganitay gahod nga makuha nato tanan dili pud ta nato kalimtan kung asa ta nagikan higugmay mong isig kataw kita anak ipasidan-an pero unsay atong gibuhat palabay lang sa dalunggan ani na lang yun ni permi na lang kapasagdaan sa ako ang kaniubos ako naning kaligdan